Maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo ni Kristo Jesus. Dako akong pasalamat kay gitagaan na sad ko niyag higayon na makapaambit kaninyo sa iyang pulong. Ania na kita karon sa ikapitong serye ning atong pagtulunan na gipangaluhan, Who is God and what is He like? Sa Bisaya panahubad, kinsa ang Dios ug unsa siya sama sa akong gisulti. Ania na kita sa ikapitong serye. Ako lang pahinumdum no, na bisan tuod nagatuon kita sa mga hiyas o kinaiya sa Dios, wala na nagpasabot na ato jud komprehensibo o kaha matugkad ang kinatibuk-an sa kinaiya sa Dios. Sama pa sa una na kong mulagway sa Dios, unsa ganito, God is incomprehensible. Unsay but pasabot ni ana, dili jud nato matugkad ang kinatibuk-an sa iyang kinaiya. Walay kahumanan ng atong pagtuon kung mao kana. Ha? So balik ko na sad nako og awhag katong karon pa nakadungog sa atong serye, o ako kamong giawhag sa pagbisita sa YouTube channel. Ubos sa akong ngalan, Myles7, MYLC7, aron dito ninyo mapamati ang part 1 hangtod sa part 6 para inyo yung masabtan maayo ang atong pagtulunan karon. Dili ta magdugay ato dayang reviewhon ang atong nilabay na nakatunan. What is God not like? God is not like man, ang Diyos dili sama sa tawo. Ikaduha, God is not like other gods, ang Diyos dili sama sa Diyos. Ikatulo, God is not like any other being, ang Diyos dili sama sa ubang binuhat. Dayon diri dayon ta sa pangutana, who is God? Ang una, God is incomprehensible, ang Diyos dili masabtan. Ikaduha, God is Spirit, ang Diyos Espiritu. Ikatulo, God is a triune person, ang Diyos tulo ka persona. Ang ikaupat, God is an omni-being. Unsay but pasabot sa omni? Infinite, walay kinutuban. So, ang Diyos usa ka walay kinutuban nga pagkatao. Kaning omni na kinaiya gisubdivide ni og upat. Unsa tong una, omnipotent, but pasabot ang Diyos all-powerful, labing gamhanan. Ikaduha, omniscient, all-knowing, but pasabot labing maalamon. Ikatulo, omnipresent, but pasabot all-present sa tanan lugar, sa tanan panahon. Ang iyang presensya anaa, og ang kinalasan natong gituki, omnibenevolent. Unsay but pasabot ana, all goodness. Baliko nato nig hulagway unsay but pasabot aning omnibenevolence sa Ginoo. Usa ni sa kahiyas na nagpasabot sa iyang labing pagkamaayo sa tanan o hingpit na pagkamaayo. Sa ato pa, dili lamang kay labing makagagahom ang Diyos, dili lamang labing maalamon ang Diyos usab labing maayo sa tanan. Atong natunan sa nilabay na ang pagkamaayo sa Diyos, kinaiya na niya daan. Anaan na niya daan sa kinauyukan sa pagkatao sa Ginoo. Mauna dili na mausab-usab ang iyang kinaiya bisan gamay. Ang tanan pulong, lihok o katuyuan sa Diyos, walay bahid na malisya, kung dili puno sa gugma o kaayo. Gipasabot nako sa niagi na ang batasan sa Ginoo dili mausab, perti kani kalahi sa batasan sa tao na mag-usab-usab. Pasabton ta mo ha, unsay but pasabot nako, kintahay ang usa ka palahubo na nay gitawag og alcoholic remorse. Unsa maning alcoholic remorse? Palahubog na pagmahay. Unsa man ni siya? Mga pagbati sa pagbasol, magbasol sa Denis sa ilang pagkasad-an o kasabo nga kasagaran mahitubo human ang usa ka tawo makahimo sa grabe nga pag-inom. Unsa may pasabot nako ni ana? Kasagaran sa higayon na moepekto na ang alkohol, mawala na sa ilang kagalingon ug ang tawo kanang mahuwasan na gali makaamgo sa kadaot ug problema tungod sa iyang grabing pag-inom, tungod sa iyang kahubog ng hagis, tungod sa iyang kahubog ng ulatas, iyang kagalingon pamilya, walay batasan, bastos ug baba, daghan giguba. Pagkahuwasan sa kahubog, mao na ni ang gitawag nato og alcoholic remorse. Hala no, bati man dayto ako mga gibuhat. Nakaamgo siya. Apan,
Balikon nako ha, apan nagbaso lagi siya, naguol lagi siya, ha? Nagbati lagi siya kasubo, apan sa dihang bation na gani siya sa kalami mo inon na pud og balik. Unsa may gisulti sa Biblia? Proverbs chapter 26 verse 11, sama sa iro nga mibalik siyang sinuka, mauusab ang usa ka buang nga nagbalik-balik siyang kabuang. Nagtuo ka na nakasabot na siya, nagtuo ka na nakaanggo na siya, pero bation gali siya balik sa pag-inom, mubalik siya sama sa iro, na mubalik siyang sinuka, ha, mubalik siya sa iyang kabuang, ha, dili niya mapugngan ang iyang kaugalingon. Tagaan na sa tamog laing example ha, ganina nagisgot ko og alcoholic remorse, karon magisgot na sa taog gitawag nato og abuser's remorse. Unsa maning abuser's remorse? Nag-abuso na pagmahay, mga pagbati sad ni sa pagkasad-an, pagbasol o kasubo nga mahimong masinati sa usa ka nag-abuso human sa pagbuhat sa abusadong mga buhat, pisikal man, emosyonal o psikolohikal. Sama sa mga palahubog na pagmahay kaning mga abusado ng mga tao, kulatahon nila ang ilang mga asawa, pati pud ang ilang mga anak, ug mahuwasan na gali silang kalagot, maghilak-hilak dayon atubangan silang asawa, unya pasayloon dayon sila sa ilang asawa, balik na pud og abuso, ug mauna ang gitawag na sa mga psychologists og cycle of abuse, gatuyok-tuyok na lang, balik-balik na abuso. Nganong naghisgot man ko ani na kinaiya sa tao? Kay ining ani kapaspas mausab ang kinaiya sa tao. Karong orasa pwede ta maghilak-hilak og mangayo ta og pasaylo. Sa sunod oras balik na budta sa atong mga sala. Kay nundom mo ni Pedro, ni Peter, ha? Usa sa mga apostolis na gidasig ni Kristo, gidayeg ni Hesus si Pedro sa pagtubag sa iyang pangutana sa Matthew 16 verse 16. Atong basahon ha? Si Simon Pedro mitubag, ha? Nangutana man si Hesus na sa mga apostoles, kinsa man ang tanaw ninyo nako. O karon si Pedro mitubag, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Si Pedro ra ang nakatubag og sakto busa gidayeg siya ni Kristo. Unsay tubag ni Kristo kabahin kang Pedro? Basahon nato sa Matthew 16 verse 17a. Ug si Jesus mingon kaniya, bulahan ikaw, Simon Barjona. Gidayeg ni Jesus si Pedro. Ang bakta sa Matthew 16 verse 23a. Milingi si Jesus ug mingon kang Pedro, palayo ka nako, Satanas. Ikaw usa ka babag ka nako. Kagrabe, uy. Unsa may nahitabo na sa verse 17 gidayeg si Pedro. Ambak sa verse 23 girebuke si Pedro, gitawag si Pedro na Satanas. Unsa may nahitabo? Kadali ba na usab? Pwede di ay mga igsuon. Nakarorasa ang imong baba nagakanta, naghatag og himaya sa Dios, ug kalit lang taud-taud sa parihong baba mamalikas sagka. Pwede din na mahitabo. James chapter 3 verse 8. Apan wala usa taliwala sa mga tao, wala kunay usa ka tao, ha? Na makapaaghop sa dila, makakumpleto na makatrain sa atong dila. Nganuman, kay kani atong dila usa ka dautan nga dili mahimutang, puno sa hilo nga makamatay. Kani atong baba sama ni sa mata. Atong baba usab salamin ni sa atong kinaiya, sami ni siya sa atong pagkatao. Bastos gani permi ang mugawas na pulong sa atong baba, kay but masabot ana ang atong kasing-kasing puno sa basura sa kabaho. Nagtulang ta sa mga dili Kristohano nato ni makita no kaning mga bastos na baba, makita sad ni sa mga Kristohanon mga igsoon. So kinahanglan magbantay ta. Atong basahon sa James chapter 3 verse 9. Pinaagi nini, unsa ning nini atong baba, gidahig nato ang Ginoo Amahan. Pwede karon arasa dayigon nato nga atong Ginoo Amahan.
ug pinaagi niini gitungno nato ang mga tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios. Pwede pud sa taud-taud manunglo na pud ta og uban tawo. Kagrabe no? Atong padayonon og basa sa verse 10. Kay gikan sa usa ka baba nagagula ang panalangin ug ang tunglo. Permi sa atong baba manalangin ta ug gikan gyapon sa atong baba manunglo sad ta. Sa Old Testament mga igsuon, nahiinila na propeta naginganlan og Isaiah. Siguro sa tawhanon na sukdanan na pagkamaayo, wala na joy makalupig kang Isaiah na usa ka propeta. Apan sa dihang nagpakita ang Dios sa iyang himaya, diha kang Isaiah, unsa may reaksyon ni Isaiah? Atong basahon, Isaiah chapter 6 verse 5. Unya miingon si Isaiah, alaot ako, kay nalaglag ako, tungod kay ako, usa ka tawo nga mahugaw sa mga ngabil. Grabe, oy! Sa pagkakita niya sa Ginoo, ang iyang unang nakita, kay ang kahugaw sa iyang ngabil. Kani atong ngabil, apil na diri nga atong baba, ha? Apil na diri nga atong tutunlan, ha? Nga, unsa man na siya atong baba, tutunlan, ha? Atong dila, ha? Gawsan na ni sa atong pulong, nagrepresenta ni sa unsay kondisyon sa atong kasing-kasing. Unsay pasabot ni kung ang pinakamaayong tawo ni anang panahona, ha? Nanlimbasog og kontrola sa iyang baba, pangutana, unsa pa kahata mga igsuon, unsa pa kahata, nagpailalang na nakita mausab-usab, mapaling-paling na kinaiya. Akong example ng atong baba kay ingana ka mausab-usab ang atong kinaiya. Akong gikontras ang kinaiya sa Ginoo na omnibenevolent na dili jud mausab. Nakahinumdum ko ba sa istorya sa putyukan kaning honeybee og langaw? Ingon ang putyukan sa langaw, "Uy langaw, ayaw na nang tae ba kay hugaw kaayo na, magkasakit jud ka ana." Pero unsa may tubag sa langaw, "Ayaw ba kog sa muka? Wala ko kasabot sa imong gipanulti. Kalami ani." Agoy, grabe na kayo pangumbinsi si putyukan sa langaw na ayaw lagian ng tae. Kay makadaot na sa lawas, apan ang langaw wala jud nakasabot. Nasuko pa jud nagisultihan. Kabantay mo na naingana na klase na tao, nasultihan na ganimo para sa ilang kaayo, masuko pa jud nasultihan. Ngano di ay? Unsa di ay problema? Nganong dili man jud kasabot si langaw? Ha? Ang Biblia nagahisgot ani na klase na problema. Pamatian ninyo ha? Romans chapter 7 verse 18 atong basahon. Kay nasayod ako nga ang maayo mismo wala magpuyo kanako hunong. Si Pablo ang gasulat ani, si Paul. Ingon si Paul, wala ko no'y maayo nagpuyo kanako. Sa ato pa, padayunon nato ha, sa akong makasasalang kinaiya. Ngano ko no, na ako no'y nagpuyo na gitawag og makasasalang kinaiya. Sa in English pa, sinful nature. Kay ako adunay tinguha sa pagbuhat og maayo, apan ako dili makahimo niini. Ang hinungdan di ay nganong normal ra kaayo sa atong ang pagpakasala. Kay gipanganak ta na ay kinaiyang makasasala. Ha? Normal ni sa atua ang sala. Masayon sa atua ang manghinambog. Mas dali sa atua ang makalamang. Mas normal sa atua ang unahon ang atong kaugalingon na kaayo kay sa uban. Kaning sinful nature, kaning makasasalang kinaiya, dili nata kinahanglan tudluan niini kay parte na ni sa atong DNA. Ang usa ka leyon nagipanganak, dili na nimo angayan tudluan kung unsay preference niya, na vegetarian ba siya or carnivorous, ha?
Ang usa ka leon, carnivorous yun na siya, bisa pag mabata pa na siya, dili na siya angay tudluan. Ang usa ka isda, dili na kinahanglan tudluan pa nimo mulangoy, kay parte na sa iyang DNA. Ang usa ka langgam, dili na nimo tudluan unsaon paglupad, kay naapil na ang paglupad sa ilang DNA, sa kinuyukan sa ilang DNA, imprint na silang kagalingon. Mao po na ang gitawag na sinful nature, imprinted na sa atong DNA. Mauna naglisod si putyukan o kumbinser sa langaw, kay para sa langaw imprinted na niya, nalamian siya sa tai. Nakasabot mo, maupo na akong pasabot sa alcoholic remorse o abuser's remorse, na ang mga tao na yung mga pagbasol o pagmahay, kabalo sila na sayop ang ilang gibuhat, pero piniriso sila sa ilang mga sala, tungod kay imprinted sa ilaha ang ganahan jud magpakasala. Na ako'y tulo ka punto na importante jud na akong ipakigbahin kaninyo, kay labi kaayo ni kaimportante mahitungod sa sala. Nagpakasala ang usa ka tawo, dili ni siya aksidente ha, o wala tuyua. Nagpakasala gali ang tawo tungod kay ganahan siya magpakasala. Mauni ang unang punto, the bondage of sin, ang pagkaulipon sa sala. Unsay pasabot ana, piniriso ta sa sala. John chapter 8 verse 34 nagsulti, si Jesus mitubag sa pagkatinuod hunong. Ang Biblia gali balikon galing na pasabot importante kayo na gibalik ang pulong na pagkatinuod nga naman pamatia og maayo. Padayunon nato. Magaingon ako kaninyo nga ang tanan makasala unsa, ulipon sa sala. Ikaw makasasala, ako makasasala, kitang tanan makasasala, sa ato pa piniriso ta sa sala. Ha? Di ba nagiskot ko ganiha na ang usa ka palahubog, ha? Nagbasol, ha? Apan sama sa iro, gikaon balik ang iyang sinuka, sama sa abusadong tawo, nagbasol apan nibalik gyapan sa iyang pagkaabusado, nganuman piniriso ta sa atong sala. Ephesians chapter 5 verse 8, kay kaniadto kangit-ngit kamo, apan karon kahayag na kamo diha sa Ginoo. Unsay gisulti diri? Wala lang ka sa kangit-ngit, ikaw mismo kangit-ngit ka. You are not only in darkness, but you are darkness itself. Naiuban ninyo na mamasangil tungod kuno sa iyang kahimtang. Uy, nabuhat ko ni sa akong kahimtang. Nakakawat ko kay pobre manggod ko. Tungod ni sa akong kapagkapobre. Wala man ko'y ginikanan. Wala man ko'y sakto na example sa akong kinabuhi. Apan unsay gisulti sa Biblia, nagpakasala ka, dili tungod kay biktima lamang ka. Nagpakasala ka, kay ganahan ka na magpakasala. Kanusa man ni gasugod ang kinaiya na pagkamakasasala? Kanusta ni nagsugod sa atong kinaiya? Psalm 51 verse 5 nagsulti, sa pagkatinuod, gibalik na po ha, ako makasasala sa akong pagkahimugso. Grabe no? Ningon si David diri, kay si David man ang nagsulti diri no? Gikan pa kuno siyang pagkahimugso, makasasala na siya. Ingon siya diri, makasasala sukad sa panahon nga akong inahan nagpanangkon kanako. Pa sa tiyan, makasasala na ta. Ha? Maubitaw na ang bata, pasagdahan galin na ninyo, na walay disiplina, budako jud na nagahi og ulo og masinupakon ngano man, tungod kay normal na sa bata ang kinaiya na masinupakon, kay imprinted na sa atua ang makasasalang kinaiya. Anhita sa ikaduhang punto mahitungod sa sala, the depravity of sin, ang pagkadautan sa sala. Anhita sa Jeremiah chapter 17 verse 9, ang kasing-kasing malimbungon. Unsay lain termino aning malimbungon, ang kasing-kasing kuno traidor, labaw sa tanang butang hunong. Kani atong kasing-kasing, grabe ni kalimbungan.
grabe, ayaw junig saligi kay grabe ni bisang ang atong kaugalingon, traiduranta, maubitaw na ayaw saligi ni atong pagbati. Atong mga feelings, ayaw taon, kay labaw sa tanan, traidor ka na. Butang og dili matambalan, dili lamang kay traidor, wala di tambal ani atong kasing-kasing. Kung sige sulti diri, kinsay makasabot niini, bisag kita kay bulungan ni siya. Kahibulungan og dili ni masabtan unsa ka grabe ka traidor ni ang atong kasing-kasing, ha? Unsay pasabot ang matagtaw sa kalibutan, anaay kasing-kasing na hilabihan kamalimbungon sa ato pa, grabihan ka traidor ug walay makalupig niini kahugaw, labaw sa tanan, walay gahom sa kalibutan na makatambal sa kahugaw sa kasing-kasing sa tawo. Bag-o lang no, nanigawas sa news ni aging August 9 sa India, usa ka doktora na natulog lamang sa iyang doctor's quarters, gilugos, gipatay, gitorture. According sa news, sa sinugdanan, gitabunan pa jud sa eskwelahan kay medical school man siya. Nag-ingon pa jud ang eskwelahan na nag-suicide kuno ang doktora apan nahibalan during sa autopsy na na-fractured ang iyang tutunan, nigawas ang iyang dugo sa iyang mata, dalunggan ug daghan sa mad sa naong lawas ug apil na sa iyang pribado na parti sa lawas ug nakita na gitorture maayo ning bayhana. Dili lang sa India, diri pod sa Amerika daghan na kayong mga teenagers, mga 13, 14 nakabuhat og pagpatay sa ilang kaugalingong pamilya. Mangutana ka, grabe man ka pagtraidor oy, gipangga, gibuhi, gitagaan sa tanan, gugma sa ginikanan, apan nakahimo og pagtraidor. Makaingon ka ngano man nakahimo og papatay sa iyang kaugalingon pamilya, ngano man feelings. Traidor, malimbungon na kasing-kasing. Kagrabe pud ana, uy, mingon ka, dili sa ko kabuhat ni ana, uy, mauba? Unsay gisulti sa Biblia, atong susihon maayo kung sa mata sa Dios naabay maayong tao. Anhita sa Romans chapter 3 verses 10 to 18 na akong gitawag og spiritual condition of the human soul. Ato ning tukion kaning sulod sa Romans chapter 3 verse 10 to 18. Magsugod ta diri sa verse 10. Unsay gisulti diri? Walay matarong na tao, walay bisan usa. Mao na ibutang nato sa atong kukote Walay tarong nato. Walay tarong nato bisan usa ka tao. Balikon nako, walay tarong, walay maayo nato sa pananaw sa Ginoo. Verse 11. Walay usa na nakasabot. Kung nagtuo ka na bright kay ka, kung nagtuo ka na kasabot ka unsay kamatuoran sa pulong, wala. Ang gisulti diri sa pulong, walay usa na nakasabot sa Dios. Verse 11b. Walay usa na nangita sa Dios. Balikon nato. Walay usa na matarong, walay bisan usa na nakasabot, ug walay nangita sa Dios. Walay nangita sa Dios. Padayunon nato basa sa verse 12. Silang tanan mingtipas sa tingob sila na himong dautan. Kita kunong tanan walay mapili nato, puro ta dautan. Unsay pasabot niya na walay usa na matarong, walay usa na kasabot, walay usa na ngita, kitang tanan dautan. Naay mga tao pangutanon, kung mamatay ka karon, asa padulong imong kalag? Paspas kayo makasulti at ko sa langit kay bisan kuno dili pa ko perpekto, pero sulod sa akong kasing-kasing buutan ko. Dili ko perpekto pero sulod sa akong kasing-kasing buutan ko. Oy, for your information, ang pinakadautan nato kay ang atong kasing-kasing. Ang pinakadautan na parte na kinuuyukan sa ato kay ang atong kasing-kasing. Ang gisulti sa Biblia, dili lamang walay matarong kung dili ang tanan dautan, but pasabot evil. Ang tanan hunahuna ug lihok nato dautan.
Verse 12b, walay usa na nagbuhat og maayo. Agoy, nagtuotan no na usahay nga atong buhat maayo. Unsay gisulti diri? Walay usa na nagbuhat og maayo, walay bisan usa. Ay, nakainumdum ko sa gamay pa ko, daghang kong gibuhat na maayo. Sa una na ako'y mga buhat na maayo. Unsay gisulti sa Biblia, walay bisan usa nagbuhat og maayo. Unsay pasabot ni ana, walay undang ang atong pagpakasala, bisan ang atong maayong buhat sa atong pananaw. Pero sa mata sa Dios, ang tanan buhat nato sa mata sa balaang Dios, hugaw lang na gihapon. Ngano man tanan nimong buhat na walay gugma o himaya sa Dios, dautan ka na buhat, gibuhat na nimo sa imong kaugalingon, selfish kaginaagalingon lang na pagbuhat. Atong padayunon, verse 13, ang ilang tutunlan. Agoy, nagsugod na ta og hulagway sa mga body parts Ang ilang tutunlan may usa ka abri nga lubnganan. Sa ato pa kuno, ang ato kunong tutunlan sama sa portahan na abri. Ngano man? Abri nga lubnganan. Unsa may lubnganan? Kani atong kasing-kasing lubnganan ni siya. Og sulod sa atong kasing-kasing ang baho sa patay. Ug mao ni gisulti diri, usa ka abri, usa ka portahan na abri nga lubnganan. Mao nay hulagway sa tutunlan sa tao sama pa sa Biblia. Verse 13b, basahon nato. Pinaagi sa ilang mga dila. Ganina tutunlan, karon magisgot na pud tag dila. Nagpadayon sila sa paglimbong. Klaro kayo no? Ang atong baba, ang atong dila, permilang nagasulti og mga panikas, panglimbong. Padayunon nato, verse 13c, ang la sa mga bitin, anaa sa ilalom sa atong mga ngabil. Tanawa ragod ninyo, tutunlan, dila, ngabil. Grabiha oy, ang na-infect na sa kabaho, sa kahugaw, ang tibuok natong tutunlan, ang tibuok natong dila, karon na pud ang ngabil na puno sa la sa bitin. Ngano di ay makamatay ang atong mga pulong na nigawas sa atong baba sama sa la sa bitin na makapatay. Verse 14, ang ilang baba puno sa panunglo og kapaitan. Ang ato kunong baba puno sa panunglo og kapaitan. Human sa tutunlan, dila, ngabil, karon sa baba, unsay hulagway sa Biblia sa baba, puno sa panunglo og kapaitan. Mauni ang kinatibuk-an na parte sa atong lawas, unsay kondisyon sa atong kasing-kasing. Mao kana ang kondisyon sa atong kalag, mga igsuon, puno sa kabaho, puno sa kadaot, puno sa panglimbong, puno sa hilo, puno sa panunglo ug kapaitan. Karon human sa tutunlan, sa ngabil, sa dila, sa baba, anita sa verse 15 natong basahon, ang ilang mga tiil matulin sa pag-agas og dugo. Agoy, ang atong tiil na po gisgutan, ang ato kunong tiil kusog kayo mo pasakit ngadto sa pagpatay. Kitang tanan nakasala og pagpatay sa atong kasing-kasing. Basta dili lang sa tinuod. Wala mo ko nakapatay, Brother Mylix, pamati ako ninyo ha. Kusog kay ta mo kumpara sa atong kagalingon sa ubang tao. Mas maayo man ko kay sa ubang tao. Chismosa man na siya, bayot man na siya, kawatan man na siya. Oy,
Ayaw taon ninyo ikumpara kay kitang tanan, walay mapili nato, hilabihan ta ka makasasala na tanan. Wala tuod ka kapatay, pero sa mata sa Diyos, pirmi na ang imong baba nakapatay, pirmi na imong baba nakapaagas og dugo, walay gamay na sala, tungod kay walay gamay Ginoong pakasadaan, walay gamay sala sa mata sa Diyos. Kung nagtuo ta, pisikal lamang ang pagpatay, sa spiritual na bahin, kapila na to patya ang mga tao sa atong panghunahuna. Ang tanang sala, hugaw sa pananaw sa Diyos. Ang bakta sa verse 18, nganuman, walay kahadlok sa Diyos, atubangan sa ilang mga mata. Ang atong mga mata, nganong puno ta sa kahugaw, wa mangudtay kahadlok sa Ginoo God. Mao nay tinugdan sa tanan. Wala tay kahadlok sa Ginoo. Tungod kay wala ta kaila sa Dios. Gisayon-sayon nato ang Ginoo. Gipakawalay bili nato siya tungod kay wala ta kaila kaniya ug sa iyang kinaiya. Atong basahon ang Proverbs chapter 9 verse 10. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdan sa kaalam. Nganong sinugdan man ni sa kaalam ang kahadlok sa Dios? But pasabot ang pinakaimportante na panabot, mga igsoon. Ang pinakaimportante na panabot mao ang kahadlok sa Dios. Sa gamay pa ko na bata, bunalan jud kog maayo, kung magdula ko og kanang outlet sa kuryente. Nganuman, para makatun ko kahadlok sa kuryente, kay kabalo ang akong ginikanan na makapatay ning kuryente. Pero perti kadaghan na tao na sayon-sayon lang gadula sa sala. Na kaning sala makamatay ni dili lamang sa pisikal kung dili sa kinatibuk-an nimong pagkatao. Naay trabaho na gitawag nato og snake milker. Unsa man ning snake milker? Kanabang mag-collect og venom from venomous snakes for medication. Magkolekta sila mga hilo na gikan sa mga bitin para himuon nila og medisina. Unsa may but pasabot na ni? Mga professional ni sila pero ilang trabaho gamay lang sipyat, patay. Mao na pirmi jud ni sila gabantay na dili masipyat. Maupod ni ang gisulti sa Biblia, pirming gabantay. Psalm chapter 2 verse 11. Alagarin ninyo ang Diyos. Alagaran kuno nato ang Diyos. Uban ang kahadlok ug paglipay, uban ang pagkurog. Ang problema nato, wala tay kahadlok sa Dios, wala tay pagkurog sa atong pagsilbi kaniya. Nganuman kay wala ta kaila unsa ka kahadlukan ang atong Ginoo. Grabe ang atong pag-ila. Dahil nahadlok ko sa ghost, nahadlok ko sa ungo. Sayop ang atong direksyon sa atong kahadlok. Nahadlok ko sa mga violence karon, sa mga kagubot karon. Uy! Ang kahadlukan sa tanan, ang atong Diyos, kay ang atong Diyos na ay gahom, dili lamang sa pagpatay sa atong unod, kung dili sa pagpatay sa kinutubukan natong pagkatao, labot ng atong kalag didto sa impyerno. Mauna magsilbi kita na naay kahadlok, pagkurog, pagbantay ta mga igsoon. Mauni ang kahadlok, ang sinugdan sa kaalam. Diri na ta sa ikatulong punto sa sala, the consequences of sin, ang sangputanan sa sala. Kaning ikatulong punto gibahin pud ni ang unang resulta sa sala, separation from God. Unsay hinungdan nganong nahibulag ta sa Ginoo? Isaiah 52 verse 2 atong basahon. Apan ang inyong mga sala maoy nakapahimulag kaninyo gikan sa inyong Dios. Ang inyong mga sala nakatago sa iyang nawong. Gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Grabihan no? Nakahimulag ka nato ngatong sala, nakatago ang naong sa Ginoo ug dili siya makadungog ka nato. Ang rason nga no ang tao dili makaila sa Ginoo tungod sa sala.
Mao di sa panahon na wala pa makasala si Adan ug Iba, sayon ra kayo kanila ang mag-fellowship sa Ginoo, walay babag apan sa dihang gisupak nila ang pulong sa Dios ug ang tunglo ni turok sa ilang kasing-kasing, gipalaya sila sa hardin sa Eden ug nahibulag sila sa pakigdait ug pakiguban sa Dios. Naay mga false teachings karon ba na magbantay mo aniha na kanibang pwede kuno dawaton nimo si Kristo na mangluluwas o pwede ra po di mo siya dili dawaton na Ginoo. Ha? So ilang gibahin ang lordship sa Ginoo og Savior. Pwede ra kuno dawaton nimo sang Savior, mahimo na kang Kristohanon og makaadto na ka sa langit. Kani siya binugo ni siya, false teaching ni siya mga igsoon, ha? False teaching ni siya. Gihimo nimong lisensya ang pagpakasala sa imong pagdawat ni Kristo. Dili na siya tinuod. Ang tawo na nakailas sa Ginoo, tinud-anay na nakailas sa Ginoo, na ay kahadlok sa pagpakasala tungod kay nasayod siya sa kinaiyang balaan sa Ginoo na naay kalagot batok sa sala. Unya magpadayon ka pagpakasala? Ang sala mahinungdan nganong nahimulag ka sa Ginoo. Unya magpadayon ka og pagpakasala, binugo na napanudlo mga igsuon. Ang ikaduhang sangputanan sa sala mga igsuon, loss of peace and joy, nawala ang imong kalinaw ug kalipay. Atong basahon sa Isaiah 57 verse 20 to 21. Apan ang dautan sama sa dagat na nagbalos. Ang dautan kuno na tao sama sa balud nad sa dagat. Ha? Walay kalinaw, dili siya mahilom. Unsay but pasabot ana? Unya, ang iyang mga tubig nagasilibay sa sagbot ug lapok, walay kalinaw sa ato pa, sulod sa iyang kinabuhi, ang kagubot, walay kalinaw. Musa ka tawo na walay Diyos nagikadlukan, wala nay linaw siyang kinabuhi, bisan unsa pa nimo kadato, unsa pa nimo kakwartahan, kailado, kadaghang talento, sulod sa iyang kasing-kasing, ang kahawang ug walay kasiguruan sa kinabuhi. Pangutana, pwede ba na magmalipayon ang tao na dili Kristohanon? Posible, pero ang iyang kalipay mabaw. Kasagaran na ning mga tawhana, pirmi lang nagahubog, bino, babayi, trabaho o entertainment. Ha? Ang nag-okupar halos sa tanan nilang kinabuhi, puro mga entertainment. Nga naman, kay walay duot na kalipay sa sulod sa ilang kasing-kasing. Ang tao mga igsoon, dimugna na siya dili para siyang kaugalingong kalipay. Dili siyang kaugalingon na kagustuhan mga igsoon. Ang gihimo ka sa pagsimbag paghimaya sa imong mangbubuhat, dili para sa imong kaugalingon. Apan gikinabuhi nimo imong kagalingon alang sa imong kaugalingon, sayop ka na mga igsoon. Diri na ta sa ikatulong sangputanan sa sala atong basahon. Physical and spiritual death. But pasabot ang sala makahimog hatag og physical ug spiritual na kamatayon. Ha? Unsay gisulti sa Galatians chapter 6 verse 7, ayaw kamo palimbong. Ang Dios dili magbiyay-biyay kay bisan unsa ang gipugas sa tao. Nagpugas man ka og sala, nagpugas man ka og dautan, ha? Kini usab iyang anihon. Kung nagpugas ka og sala, kini imong anihon. Atong padayunon og basa sa verse 8, kay ang nagpugas alang sa iyang kaugalingong unod, gihimo nimong sala pinaagi sa imong unod. Magaani ka og kalaglagan gikan sa unod, magaani ka og epekto sa sala diha sa imong unod. Unsay but pasabot ang tanang sakit resulta kini sa sala. Magisgot ta og mga sexual na mga consequences na sakit, AIDS, hepatitis, herpes, gonorrhea, daghan pang mga klase na mga sakit karon ug daghan pang umaabot na sexual na sakit. Ha? Paghuman sa COVID-19 na nadayon Omicron, na nadayon Delta, Alpha, na napay Bravo, ha? Ngano man tungod kini sa epekto sa sala, dili ni directly from your sin, but is a general effect of sin. Mo na but pasabot niya na, ha? Atong padayunon og basa sa Isaiah 24 verse 6. Busa ang tunglo naglamoy sa yuta. Unsay but pasabot ana, dili lamang sa pisikal nimo
nakadautan, kung dili giapektuhan pud ni ang tibuok yuta, ang tibuok binuhat, ang kalibutan, ang patina, ang mga bituon, ang kalangitan, naapektahan pud sa kasala, sa kadaot sa sala. Unsay gisulti diri? Ang tunglo naglamoy sa yuta ug ang nagpuyo niini nagantos kitang tanan, nagantos ta sa mga kalamidad tungod sa ilang pagkasad-an. Pati ang kalibutan ug kalangitan naapektuhan sa tunglo sa sala. Mabitan nagsulti ang Biblia sa katapusang adlaw, daghang mga kalamidad, daghang linog, bagyo, lunop nga anuman. Nagpasabot ka na sa kapuno sa sala sa tawo. Karon unsa man jud ang katapusan nga sangputanan sa sala? Atong basahon na Romans chapter 6 verse 23. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Walay sala na dili pagabayran. Tanang hunahuna na dautan, tanan pamalikas, tanan buhat nga ngilad, walay bisang unsa kagamay na sala na dili gayud pagabayran. Tanang utang nato atubangan sa Ginoo gikan sa 5 sentimos ato jud nagpagabayran og kamatayon. Unsa nang kamatayon? Ang imong kalag ngadto isugnod sa nagdilaab na impierno na walay kaundangan. Unsay gisulti sa Revelation chapter 20 verse 14, ang kamatayon ug Hades gitambong ngadto sa linaw na kalayo. Kini mao ang ikaduhang kamatayon, ang linaw na kalayo. Kani ang gitawag og spiritual death. Mauni ang gitawag na ikaduhang kamatayon. Ang unang kamatayon, ang imong unod sa lawas. Ha? Muadto sa Hades. Ha? Muadto sa hell. Ha? Muadto sa Hades ang imong kalag, mga igsuon. Ha? Kung may uban na nagtuon na kung mamatay kuno ka, mawala ra ka o mahanaw ka, dili taon nuod mga igsuon. 2 Thessalonians 1:9a gasulti, silutan sila unsa sa walay katapusang kalaglagan. Pamati ra gud mga igsuon unsa ni kaseryoso. Ang linaw na kalayo, ang description ana niya, ang hulagway, walay katapusang kalaglagan. Ha? Everlasting destruction. Sunugon ang imong kalag sa walay undang ngadto sa hangtod sa kahangturan. Mauna ang pasabot. Matthew chapter 13 verse 42. Ilang itambog sila ngadto unsa sa nagdilaab na kalayo, diin adunay paghilak o pagkagot sa mangipon. Gideskripsyon diri na nakunoy hilak. Ha? Nakunoy pagkagot sa ngipon. Unsa may pasabot ana? Nagpaila ka na sa hilabihan o dili na mahulagway nakasakit. Diri na ta sa ikaupat na sangputanan sa resulta sa sala. Judgment and condemnation. Unsay pasabot ana? Gihusgahan o gikondenar. Tungod sa sala, buhi pa ka, gihusgahan ka na napatay. Baliko na ko ha, buhi pa ka, gihusgahan na ka napatay. Unsay gisulti sa Ephesians chapter 2 verse 1, mahitungod kanimo, patay ka sa imong kalapasan ug mga sala. Karon nabuhi pa ka sa pananaw sa Ginoo, patay na ka. Ha? Grabe no? Ha? Sa pisikal, nikaon ka, natulog ka, naligo ka, pero sa pananaw sa Ginoo, patay na ka. Pangutana, ang usa ka tawo na patay, makahimo bagbuhi siyang kagalingon? Ang usa ka tawo na patay, makahimo bagbuhi siyang kagalingon? Wala pa ko'y tao na nakitaan na nigawas siyang lubnganan o nakahimo og buhi siyang kagalingon. Wala pa. Mao ning rason na bisag unsang paningkamot sa putyukan og pasabot sa langaw na ayaw lagi kauna ang tae kay hugaw na, apan dili jud kasabot ang langaw nganuman tungod kay ang utok sa langaw patay. Ang utok sa langaw patay na. Ang utok na sa patay, bisag unsaon nimo kumbinsar, gausik-usik lang ka og laway. Unsay gisulti sa pulong sa Dios mahitungod sa utok na patay? Romans chapter 8 verse 6. Kay ang hunahuna sa unod. Mao ang kamatayon, apan ang hunahuna sa espiritu, mao ang kinabuhi og kalinaw. Ang panghunahuna kuno sa unod. Kanibang ang imo lang kagalingon ang sa makasasala na unod. Ha? Kamatayon na. Sa tupa, imposible siya makasabot sa kamatuuran.
Nga naman, patay naman yung pangunahuna. Bisa usik-usik lang kaglaway. Ha? Ang unahuna sa unod, unsay pasabot sa unod? Kanang mga pangunahuna na gisunod ang gusto sa unod, kahilayan, kadautan, pagkahukog, patay na sa hunahuna. Unsay gisulti diri sa verse 7, kay ang hunahuna sa unod, mao'y batok sa Dios, makikontra jud na nimo. Ano man, musukol jud na siya nimo. Ano man, kay kini wala magpailalom siyang kagalingon sa kasuguan sa Dios. Kay kini dili gani makahimo sa in English pa, unable to sa ingon. Ha? Pasabot na ang langaw na pangunahuna dili siya kahimo og sabot sa atok siya sa Dios. Unsa may gisulti diri? Dili gani kahimo. Walay kapasidad sa pagsabot. Unay but pasabot ni ana. Ang tao na patay sa kasing-kasing, patay po ang niyang hunahuna, so imposible siya makasabot diha kanimo. Balikon ako ha, patay na ka, usa ka walay bili, dili ka kahimo og sabot, unsa pay tanaw sa Ginoo nimo? Colossians chapter 1 verse 21a, kaniadtong nahimulag kamo sa Dios og mga kaaway. Dili lang kay patay ka, ingon na nagpadayon ka sa pagtuman sa kabubuton sa unod, ikaw usa ka kaaway. Atong padayunon og basa sa Ephesians chapter 2 verse 3. Kita nga nagtagbaw sa mga pangibog sa atong unod ug nagasunod sa mga tinguha ug mga hunahuna niini, sama sa uban kita sa kinaayuhang mga butang sa kasuko. Dili lamang kay patay ta sa pananaw sa Ginoo, unsa ta? Kaaway ta, unsa ta? Butang ta sa kasuko. Ha? Object of wrath ta, mga igsuon. Ayaw mo pagtunang Ginoo, okay lang sa inyong mga binuhatan na dautan. Romans chapter 2 verse 5, apan tungod sa katigas sa imong ulo, sa imong dili hinusulon nga kasing-kasing, ikaw nagatipig og kaligutgut, batok sa imong kagalingon, alang sa adlaw sa kasuko sa Dios. Unsa pa? Dili lang ka kaaway sa Ginoo, butang ka sa kasuko. Unsa pa? Nagatipig ka ug kaligutgut sa Ginoo. Mga igsoon, grabe ha, nagatigom ka sa kalagot sa Ginoo sa adlaw sa iyang paghukom. Karon atong i-summarize ang kondisyon sa tao na walay Ginoo ug puno sa sala, ha? Kung imong kinabuhi ikaw ang nagbuot, ikaw ang Ginoo sa imong kagalingon, unsa man ka na pagkatao. Una, ulipon ka sa sala. Ikaduha, nahibulag ka sa Dios. Ikatulo, dili matambalan ang imong kasing-kasing, sobra kahugaw. Ikaupat, patay ka sa espiritu. Ikalima, patay ang imong pangunahuna. Ikaunom, kaaway ka sa Diyos. Ikapito, patay sa pananaw sa Diyos. Ikawalo, nagtipig lang ka sa kaligutgut sa Diyos, sa paghukom o sa pagkundina kanimo. Ikaw, siyam, walay bili ang imong kinabuhi, o ikanapo, walay paglaom ang imong kinabuhi. Kabalo mo mga igsoon nga nung gisulti ko ni, kaning mga tao na taas kayo ug tan-aw siyang kagalingon, sa mga tao na puno sa hambog, ang tao na walay Diyos siyang kinabuhi, wala kay bili na pagkatao, hugaw pa ka sa tanan hugaw. Kabalo mo unsay butang nagikalagutan maayo sa Diyos? Ha? Kanang self-serving, kanang imong kagalingon ra ang imong gitan-aw, kanang imong kagalingon ra ang imong gikinabuhi. Kanang tao na dili kakita siyang kondisyon, siyang kasing-kasing. Kanang tao na hambugiro, mao ni gisulti sa Proverbs 16 verse 5. Gikasilagan, unsay but pasabot na gidumtan sa Ginoo ang tanang mapahitason og kasing-kasing. Katong mga tao na taas kay tan-aw siyang kagalingon. Ha? Sigurado jud kini unsa, dili sila makalingkawas sa silo sa Dios. So klaro kayo ha, katong tao na dili makakita siyang sala, kay taas kayo og tan-aw siyang kagalingon. Kung inyong tan-awon ang tao na walay Dios, unsa ri gisulti nako, walay pag-asa, walay paglaom, walay kinabuhi.
Apan pamatia ninyo ha, pamatia jud. Unsay gisulti sa Biblia, Romans chapter 5 verse 8 mao ni ang usa sa favorite nako na verses mga igsoon. But God demonstrates His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Atong basahon sa Binisaya, sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Memorize sa ninyo mga igsoon, sabta ninyo pagmaayo. Sa makasasala pa kita, unsay but pasabot niya na, sa dihang ikaw nagapadayon sa kahugaw sa imong sala, sa dihang ikaw walay bili sa iyang pananaw, sa dihang ikaw patay sa kasing-kasing, sa pisikal, sa panghunahuna, sa tanan, sa dihang ikaw pa kaaway pa ka na nagatipig sa iyang kaligutgut. Unsa iyang gibuhat mga igsoon? Unsa ang gibuhat sa Ginoo? Iyang gipakita ang iyang dakong gugma kanimo. Sa unsang paagi, iyang gihatag, iyang kinabuhi diha kanimo. Ngano man, unsa may naanimo? Buutan day ka, dili. Maayo day ka, dili. Unsay rason? Wala nimo ang rason. Ang rason naa sa Dios tungod sa iyang grasya. Unsa maning grasya mga igsoon? Grace, gugma, pabor, kaluoy ug kaayo sa Dios ni adtong dili takos. Unsay but pasabot ana, gitagaan kanya grasya, dili kaangayan, gitagaan kanya gugmag, pabor ug kaluoy, bisag dili kaangayan. Angayan ka silutan, apan gitagaan ka og pabor, gitagaan kag kaluoy ug gugmag kaayo. Kaning grasya sa Dios labot ni sa iyang kinaiya na pagka-omnibenevolent. Akong gisgutan, unsa kahugaw ang sala aron musiga unsa ni ang omnibenevolent na grace sa Ginoo na kinaiya na labing maayo. Wala tay bisan gamay na kontribusyon sa atong kaluwasan. Patay na ta, gihusgahan na ta. Bisan gamay na paglaom, wala ta niini. Apan ang paglaom nagagikan sa Dios. Unsay gisulti sa Romans 9:15, maluoy ako kang bisan kinsa nga akong kaluyan, ug magpakita og kaluoy kang bisan kinsa nga akong pagakaluyan. Unsay gisulti diri? Kang bisan kinsa. Ang iyang grasya, iyang gihatag, kang bisang kinsa, iyang gituyo na kaluyan. Naa kaniya ang grasya, wala gikan kanato. Pamatiya ko ninyo mga igsoon ha, kanibitong grasya sa Ginoo, permilan jud ni giatake na doktrina, paminawan ninyo, hangtod na wala ka kasabot, unsa ka kahugaw na pagkatao, unsa ka kapatay, unsa ka kawalay paglaom. Ang imong kalag, dili ka ka-appreciate sa bililhon gayud sa grasya sa Dios. Daghang mga tao na nagtuo lang sa sala, na usa ni kasakit, nagikinanglan lang og tambal aron ikaw mamaayo sa sakit. Sayop nga mga igsoon, ang usa ka tawo na patay sa espiritu ang iyang kasing-kasing mga igsoon, naa na siya'y sinful desires, bato ka na ang iyang kasing-kasing. Ug mo ni gisulti sa Mark 7:21-22, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nagagikan ang daotang hunahuna. Ang iyang kasing-kasing na boto, puno sa patay, walay kinabuhi, patay, bato ang iyang kasing-kasing. Mga buhat ka na sa pagigalawas, mga pangpangawat, mga pagbuno, mga buhat sa pagpanapaw, mga buhat sa kadalo, pagkadautan, paglimbong, dili maayong pamatasan, kasina, pagbutang, garbo, o kabuang, tanan kadautan, anaa sulod sa kasing-kasing na bato. Ug mao ka na ang kondisyon sa usa ka patay na tao na ay bato na kasing-kasing. Ang usa ka patay na naay kasing-kasing na bato, walay paglaom, dili kausab siyang kaugalingon. Ug mao ka nang gisulti na ko ganiha, piniriso ka sa imong sala, ang imong kasing-kasing pirmi gawhaw sa paghimo og sala. Apan kalit lang, gitagaan ka og grasya. Dili tungod kay butan ka, dili tungod kay espesyal ka, dili tungod kay nagagikan nimo ang grasya.
sama ni Lazarus na namatay sa upat ka adlaw didto sa lubnganan, dugay rang patay na nimaho na, apan pinaagi sa grasya sa Dios gibanaw siya, pinaagi sa grasya sa Dios. Mao ni gisulti sa Ezekiel 36:26 mga igsoon. Ezekiel 36:26, hatagan ko kamo og bag-ong kasing-kasing ug igabutang ko kaninyo ang usa ka bag-ong espiritu, kuhaon ko gikan kanimo ang imong kasing-kasing nga bato ug hatagan ko ikaw og kasing-kasing nga unod. Wala kay pag-asa hangtod ang grasya ihatag kanimo sa iyang kabubuton ug pinaagi mamuusab lamang ka kung iyang kuhaon ang bato mong kasing-kasing ug ilisdan kag kasing-kasing nga unod. Bag-uhon niya ang imong kasing-kasing ug tagaan kag kasing-kasing na mubati og gugma sa pagsunod sa pulong ni Kristo. Si John Newton na nagasulat sa usa ka iladong hymnal na ginganlang Amazing Grace, nagsulti siya, how sweet the sound that saved a wretch like me. Sa Bisaya panahubad, unsa katamis ang tingog nga nagluwas sa usa ka alaot nga sama kanako. Mga igsoon, mao kini ang grasya sa Ginoo. Sama ni John Newton na usa ka slave trader na puno sa sala, na walay pag-asa, walay paglaom, napatay sa espiritu, gikaluy-an o gitagaan o grasya sa Ginoo. Mga igsoon, maupod ako. Walay paglaom, dili kausab sa iyang kagalingon, puno sa sala, patay, bato o kasing-kasing, apan gikaluhian sa Ginoo na tagaan o grasya. Ephesians chapter 2 verse 7, aron nga sa umaabot nga katuigan, iyang ipakita ang labaw nga pagkadato sa iyang grasya, nga gipakita pinaagi sa iyang kaayo. Gibuhat sa Dios, pagpakita siyang grasya diha sa iyang labing kaayo, omnibenevolence, ang iyang grasya na labing maayo, gipakita niya diha kanato. Grace, mga igsoon. Dili na pud nato mahuman ang atong pagtulunan karon, ato ning ipadayon sa sunod natong kita, magaampo kita labing gamhanang Dios. Ang imong grasya dili matugkad sa among pangunahuna. Ang imong kaayo, Amahan, dili masabot sa among pangunahuna. Imong gihatag samtang kami imong kaaway. Samtang kami nagapadayon sa pagpakasala. Samtang kami nagapalagot, nagatipig sa imong kasuko. Ginoo, among Diyos, ikaluyan mo kami. Ikaw ang among paglaom, Ginoo. Ikaw ang among kusog. Ikaw ang among kadaugan. Ang imong grasya sa among kinabuhi. Mao ka na ang among kadaugan. Puna kami sa imong grasya. Puna kami, aron kami makahatag og paghimaya, pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.